again, may gabi ka na itong tanan. Kajut guys sa ito sa nangikuha na itong cellphone kay itong makuha na itong kuha. Ito gani. Ito ang ito gani. Ito ang live para na iklaro na kuha. Hinay itong signal guys ha. Kaya pwede natin sa kung ano may signal ha. So once again, may gabi no. December 18, 2024. Kaysa nabatay. Kung ano na nabakatay audio. No, klaro rin natin audio ni. Nabatay audio ni guys. Kung ano na nabakatay audio. So sugdan na to guys no. Once again, may gabi ka na tanan, December 18, 2024. Ang ato ipambit karong gabi na kinutlo gikan sa basahon ni Mateo 1, 18 to 23. Ang pagkatao ni Jesucristo. Mo kini ang kaagi sa pagkatao ni Maria, sinayura ni Jose. Apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhunon, tao nga matarong, apan dili siya buot nga pagkaulawan niya si Maria. Atubangan sa mga tao busa, naglaraw siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilong. Samtang nagunahon na siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria. Kay ang iyang gisabak lalang sa Espiritu sa manganak siyag lalaki o nganlan siyag Jesus. Kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. O kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Ang usa ka babaeng ulay magmabdos og maanak og lalaki og nganlan siyag Emmanuel, nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. Busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel og gipangasawa niya si Maria, apan wala niya hilabti si Maria sa wala pa siya manganak og ang bata ginganlan ni Jose og Jesus. No, kini ang ebanghelyo sa atong Ginoo karong gabi una. So once again, may gabi ka na itong tanan. Hinay ka itong signal guys no. Hinay kayo niya. Sige lang, padayan lang ta. Kajot. Puro sinay. Wagay. So nang atong ipaambit karon gabi una, nawala atong signal guys no, tulit wala ni naputol. So ang atong ipaambit karon gabi una ang pagkatao ni Jesucristo diin na mo kini ang kaagi sa iyang ina ug amahan nga si Maria
namayi na ni si Jose nga iyang pamanhunon, incoming nga pamanhunon niya. Ang nahitabo wala pa sila nagtipon, nakamatikod si Jose nga si Maria mabdos niya, matarong man siya nga tao, wala niya gipakaulawan si Maria. So doon na siya plano nga mubulag siya sa hilom. So apan sa diha nga natulog siya, gipakita siya damgo, pinagi ni Gabriel, si Gabriel Anghel man ipagi siya damgo nga Jose kaliwat ni David, ayaw og pagduha-duha pagpangasawa ni Maria, kay maglalang siya sa Espiritu Santo. Maglalang siya sa bunga sa Espiritu Santo ug mahimo kining Emmanuel, nga sa ato pa Emmanuel kining mangluluwas unya. Mabagod dito yung meaning sa Emmanuel, no? Nganlan mo siya Jesus. So sa iyahang pagmata wa siya pagduha-duha, nituman siya sa mando sa anghel. So ug imong makita guys, sa ato ang pagkatao karong panahon na, ug unsay kadako ang imong pagampo o pagtuo sa atong Ginoong Dios, ug ikaw padamgohon og sama ni ining karon hitabo ni Jose, unsa may mahitabo mo, okay ba ka nga nga sa maong hatag nga impormasyon o gihatagan makag info, gihatagan kag kinini ang mensahe pinagi sa damgo. So mutuo ka ba nga mga asawa ka sa usa ka babaeng mabdos na? So mo ni dakong pangutana sa karong panahon na, akong tubag murag sa 100% mailag na mo ingon nga okay, mailag na mo ingong 5% mingong okay akong pangasawaon kay higugma ko. Apan mismo gali si Jose nagduha-duha na siya, gusto siya nga muling kawas o pinagi sa hilom na siya glayas o hilom siya pakigbulag. Apan ang pulot dulo ni kining pagtuo. So mismo tag pagtuo, si Jose kay kaliwat man ni David, ug ang Dios nga ilang giampuan usara man nga Dios ni Isaac, Dios ni Abraham ug Dios ni Jacob nga ilang kaliwatan, nituo siya. Sa uban pa to, lisod kay ito pahutuon. Ang uban, dili mo tuo kay wala nakakita or kulang pagtuo sa atong Ginoong Diyos. Apan si Jose, wala siya pagduha-duha. So, ing anak kadako ang ilang pagtuo sa Diyos nga Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, o Diyos ni Isaac. So, Diyos ilang katiguangan. So, sila magyoy ko ni bloodline gikan sa kaliwat ni Abraham padulong sa kang Hesus. Sila ning kaliwata og sa kuan dugo ng bloodline. Apan sa atong pagpaambit karon makita nimo nga ang pagtuo dako kay pagtuo ba kay ngano nisalig man siya sa istorya sa ato karon og padamguhon tag ingana mingum tag Adam guro na. Mingar tag Adam guro na dili siguro tumaw. Apan sila way pagduha kay si Jose wala man ni siya kabalo nga si Maria giadto sa ni Gabriel. Gi-inform nga siya himuon nga inahan sa atong Ginoong Dios, inahan sa anak sa atong Ginoong Dios nga si Jesus Christ. Niyon pagali siya matuman ang imong gusto. Unya atong itakli sama sa nahitabo ni Zacarias nga asawa ni Elizabeth, abana ni Elizabeth, nga wala mituo sa mando ni Gabriel. Unsa may nahitabo niya? Ningom na siya nga unsaon papapanganak siya ako ang asawa nga gulang naman na niya, gulang naman mi. O diha niingon ang anghel nga matuman kining tanan nga akong gitugan kanimo. Unya pabuta lang nya unsa may nahitabo ni Zacarias, nihimo siyang amang, dili ni siya makaistorya ni gingnan sa anghel nga mao kanay mahitabo kanimo apan dili ka mubalik sa natural ug dili mataw ang akong ingon kanimo nga hinganlan mo imong anak nga magmabdos ang imong asawa ug hinganlan mo siya og Juan. Kanang naglalang niya Dios nga amahan nga sa langit. So hinganlan mga anak siya lalaki o hinganlan mo sila Emmanuel or Jesus. So muna nahitabo aron matuman ang giistorya sa mga propeta nga naay babae nga magmabdos nga birhen. So katawo karong panahon na lisod kayo
Tungod kay ang mga tao karong panahon na kulang og pagtuo sa atong Ginoong Dios. Ang kamatuoran nga usa sa basihan sa atong kaluwasan kini atong mga binuhatan dinhi sa kalibutan ug ang pagtuo nato sa atong Ginoong Dios. So usa jud ni nga atong emisyon. So kitang tanan dinhi sa kalibutan duro tay mga misyon, depende na sa inyohang pag. So wala yun atong signal nga sinya hinay kita. So sa ako nang giningon ang kitang tanan dinhi sa kalibutan do na tay mga misyon nga atong dapat tumanon nga gihatag sa atong Ginoong Dios. Usa na ko niini. So dili na ko ikaulaw nga makasala ako, naningkamot ko nga makabago sa akong kagalingon. Bisan lisod apan akong ipaningkamutan tungod kay ang akong misyon sa kinabuhi nga gihatag sa atong Ginoong Dios, i-inform gyud ako nga mao ni akong nakita dito para kita makabag-o, para kita makaandam nigabot dito. So akong giistoryag balik nga kitang tanan mamatay. Unya ang basihan sa atong kaluwasan kining ato ang binuhatan dinhi sa kalibutan ug ang atong pagtuo sa atong Ginoong Dios. Kanang duha usa na nga mao'y basihan sa atong kaluwasan. So nakabalo naman ta sa akong ginaingon nga i-flashback ang atong trabaho dito sa kalibutan. Sa kalibutan ibalik dito. So mao na basihan nga moingon na ang Ginoo nga or ikaw mismo mayon ka malangit ka o maimpierno tungod kay ikaw mismo ang nagbuhat sa imong mga binuhatan dinhi sa kalibutan. Kung bintahador ka wala gyud diha gyud na wa gyud ka mahimo. Kung bintahador ka, bintahoso ka, wa gyud ta mahimo diha. So ingana siya ka takog importansya. So maningkamot or magpabilintang magmatarong og kining niyang magsunod sa kabubuton sa atong Ginoong Dios para nigabot sa panahon kita ra usab ang mahatagag grasya sa kaluwasan nga gi-promise atong Ginoong Dios kinsa katong mutuo kaniya hatagan niya og kinabuhing walay katapusan. So dinhi na lang tataman. So ang atong misyon karon ang ato ang gipaambit mahitungod kini sa pagtuo og sa kaagi ni Mama Mary og ni Jose nga nahog og stepfather. Stepfather tungod kay ang Dios nga amahan may amahan sa ni Jesus Christ. So gihimog instrumento niya wa gyud kuno niya gihilabtan hantod nga manganak si Maria. So diha nimo grabe no. Ngana grabe ang pagtuo sa ato ang kaning ato ang amahan nga gihikanan unsa man si Jose nga amahan ni Jesus Christ stepfather. So ngana guys no manghinaot nga sa ato ang pangkinabuhi karong panahon kung unsay misyon nga gihatag sa atong Ginoong Dios or ipaagi kinig damgo or ipaagi mga missionary karon lisod-lisod na guys no wala na mismo karon ni tabang sa mga history or sa mga nasa YouTube si Jesus Christ ang gyud mo inaningkamot nga magpakita sa mga tao para ang mga tao magpag-o, para ang mga tao magbag-o sa ilang mga gimbuhaton o sa ilang mga binuhatan dinhi sa kalibutan para inigabot sa panahon nga kuhaon na ang ilang hinulamang kinabuhi makaadto siya sa mga lawak nga giandam sa atong Ginoong Dios didto sa gingharian sa iyang amahan nga sa langit. Dili siya gusto nga may tumpawak tas kaduotan, dili siya gusto nga malabay ta ngadto sa impierno tungod kay ang impierno intended lamang sa mga katong mga dautan nga espiritu nga ni against sa atong Ginoong Dios. O ingana ra gyud na guys. So bisan gali ang yawa hadlok man dito nga sa impierno ilabay katong mga og hinumduman niyo katong ipalayas sa atong Ginoong Dios ni si Jesus Christ sa usa ka lawas niya ni sulod sa mga baboy. Hangyo nga ayaw lang mi ibalik dito sa kay laluman kay moingon ang atong Ginoong Dios sa usa lang ka istorya nga karon dayon mobalik ka dito sa ilalom sa kinailadman nga bahin sa impierno. So kato sila dayon wa gyud pagduduhat tugsa dayon dito. Kaya ang atong Ginoong Dios gahapon sa atong paambit unta kung nakapaambit atong gahapon katong ang giingon dito nga ang nisulat sa balang kasulatan walay bakak kundi tinuod ang tanan. So grabe no. Munang ang uban gi-question pa nila ang katong mga naa sa revelation nga isama ning muuga ang
suba sa iyo preach, posible kuno kayo, pero karon nahitabo na ningon po sila nga gumikan sa global warming. So ingana kagahi ang mga tao, hataga nag-ilhanan kay nangayo mag-ilhanan, apan ang mga tao wala gihapon dito. Sama sa akong giingon kaninyo nga sige tag-ingon nga kung duna pay nakaadto sa impierno nga mobalik dinhi sa kalibutan, mutuog yun ita karon kay nadungog mo ni sa atong Ginoong Dios, daghan ang gipakita sa impierno, labi na ni si Angelica Zambrano katong Korean artist. Unsa may nahitabo nituo ba ta? Wala gihapon. So ingana kagahi ang atong ulo, hatagan na ta og mga ilhanan apan ingana kagahi sa ang atong ulo. So unsa may tabo na to og inig moabot ang panahon adto ta sa impierno nga diin giandam unta alang sa mga demonyo apan apil ta didto. Munang ang atong Ginoong Dios dili gyud unta gusto nga maimpierno ta tungod kay maluoy siya nato, ingana ta kapalangga sa atong Ginoong Dios, labi na si Jesus Christ ug ang Dios nga mahan. Ang una gihimo sa Dios nga mahan, dili siya gusto nga maimpierno ta, iyang gipadala ang iyang bugtong anak dinhi sa yuta aron pag palansang sa cross ug sa tulo ka adlaw mabanaw unya kinsa katumutuo kaniya maluwas ug mahatagan kinabuhing walay katapusan. Ingana ta kapalangga sa Ginoo sa apan gahi gihapon ang atong balatian, gahi gihapon atong mga ulo, sama sa nahitabo sa panahon ni Moises, panahon ni Noe, panahon sa Sodom and Gomorrah. Gahi gyapon kayo kay karon ana gipakita sa atong Ginoong Dios kay nadungog niya ang atong yango ug naapay nakaadto to mobalik dinhi. Ni istorya na si Angelica Zambrano, pero unsa may gibuhat sa mga tawo, lang gyapon nito. Padayon lang gyapon og buhat og mga dautan nga mga butang dinis kalibutan. Inumdumin nyo guys, mamatay ta, dili na to hibawan o kano sa akuhaon ang atong hinulamang kinabuhi. Dapat kung mamatay ta, makaadto ta sa giandam nga mga lawak sa atong Ginoong Dios dito sa langit. Kung daoton ta, kung unsahon tag bugal-bugal, bahala pasagday sila. Dili ta mag-mind di ana tungod kay ang kaluwasan mo importante sa atong kinabuhi. Kung sayop ta, nakabalon ta nga sayop ta, magpaubos ta. Kung nakasala ta, mangayo tag pasaylo sa atong nasadan. So kung kinsa usab ka tong nakasala kanimo ug mga pasaylo asab siya. Kay kung dili nimo pasaylon, dili ta pasayloon, dili usab kita pasayloon sa langit. Di usab kita pasayloon sa Dios nga man ngadto sa langit. So ingana ka importante kining ato ang kuan sa Ginoo, no? Ingana no. So diri na lang tatama no nya. Ako magpasalamat sa atong pagpaambit sa pulong sa Ginoo kanunay sa mga naminaw dinhi sa atong live sa Facebook. Kahapon wa ta ka live kay nag Christmas party man mi. Nag-live po ko ato didto sa Christmas party nato. So ang atong gipaambit karon mahitungod kini sa kaagi ni Mama Mary o ni Jose. Unya atong gipaambit pod ang pagtuo tungod kay nituo si Jose nga dili niya biyaan si Maria tungod kay nagbuntis kini sa lalang sa Espiritu Santo. So hinganlan niyag inikataw hinganlan niyag Hesus Kristo, Kristo or Jesus. Nya mo na ngalan niya unya wala nagdudua si Jose. Dili parehas ni unsa may kalainan ni Jose og ni Zacarias. Si Zacarias wala mituo nga si Elizabeth magmabdos tungod kay gulang na. O naisama ra po na siya sa asawa ni Abraham nga unsa iyang gibuhat, iyang gipa-sex ang katong ihang sulugoon og si Abraham pag wala na siya pag-asa nga mamabdos pa siya apan gulang na siya apan namabdos pag siya mao na iyang naanak si Isaac og si Jacob. O mao na iyang naanak. So ingana ang grabe nga experience or pagtuo og kaagi sa atong stepfather sa atong Ginoong Dios o sa iyang inahan. So matawag man siya stepfather kay di mo gyud siya ang amahan tungod kay ang amahan ang Dios nga amahan man ngadto sa langit. So salamat kay sa inyong pagpaminaw kanunay sa atong pagpaambit sa pulong sa Ginoo. Sa ako nang giningon ang nasulat sa balaang kasulatan labi na sa Mateo nga kinsa katong naminaw sa pulong sa Ginoo ug nagsunod nini mas bulahan. So maayong gabi diha sa atong naglantaw karon ni pare nako Roderick Glenn Rodrigo Galamgam. Maayong gabi pre og si isa pa man si Isakar Tumalis naglantaw karon maayong gabi ini mo diha.
Si Ma'am Serafina Davis, maayong gabi, og ni Bistrong, maayong gabi kaninyong tanan. So salamat kayo no, ugma na punta sa atong pagpaambit sa pulong sa Ginoo. Nya natapos naman ta, wala lang atong signal kanina no, putol-putol ang atong pagpaambit tungod kay putol-putol man ang ato ang signal, di man kita magbuot signal kay signal man na siya, wa internet. So salamat kayo sa inyong pag-like ug share sa atong pagpaambit kanunay sa pulong sa Ginoo, labi na ang atong i-post matag udto short Bible verse, kwentong may gintong aral galing sa Biblia. So thank you. Atong tapuson pinagi sa pagampoy na ni Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, ani sub kami karon nagampoy na pauntang imong padala imong bulang espiritu aron pagiyak kanunay kanako aron ako mapasabot og unsay akong nabasa sa imong balang kasulatan ug akong mapaambit dinhi sa live sa Facebook. Og malamdagan unta kami og himuon namong giya sa among panganlodlong giboton para mahilikay kami sa pagpakasala. Lord, ipalayo mo unta ang mga disgrasya ang among mga mahal sa kinabuhi, labi na ang among anak, inhan, amahan, igsoon, asawa, mamang, papa, lulong, lula, ug mga silinganan ug mga kaprintihan nga makabantay unta kami og kanunay ug ipadala mo yung balang espiritu aron pagpanalipod ko namo kanunay para ang yawa dili makahunghong sa among dughan o sa among kasing-kasing, labi na sa among dunggan tungod kay ang yawa maningkamot magyud og bira kanamo nga madala mi ngadto sa iyang gingharian nga diin lunlun kasakit lamang ang mahiaguman. Not po talon nga mabantayan kini namo og magkapadayon kaming magmadukon kanimo og magsunod sa imong kabuton. Lord, salamat usab nga hikapon mo katong dunay mga balatian karon naminaw para mamaayon na sila ug magkapadayon sila sa ilang misyon nga imong gihatag kanila. Kini among gipangayo in mighty Jesus name. Amen. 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 In the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. So thank you kay guys no. Thank you guys yung pagsunod sa ato ang live dinhi sa Facebook. So sa ako lang ginayon dili man ni para nako tungod kay mas bulahan kamo nga naminaw sa pulong sa Ginoo og nagbuhat ini. So ato ning gisigi para atong ma-apply sa atong tagsa ka kaugalingon og sa atong tagsa ka pamilya para inigabot sa panahon kita ra usab ang mabulahan tungod kay makaangkon kita og kinabuhi wala kita tapos. Sa ako lang ginaingon nahimo ko magsisangyan sa maayong balita tungod kay niagi ko kamatay. Nakaapil na ko sa linya to, kita na ko sa Diyos nga amahan nga lingkuranan kanang Diyos nga amahan nga naglingkod sa iyang trono. Kita na po ko sa libro sa kinabuhi nga diin inigukab i-flashback ang imong trabaho sa kalibutan. Mao ni usa nga basihan sa atong kaluwasan in kamatay nato. So bantayan nato ang atong mga binuhatan, bantayan nato og unsay atong mga pangbuhat sa kalibutan aron inig mabakabantay na kasayop di na nato utrohon. Unya mangayo ta kanunay kaidan sa Espiritu Santo para ang yawa dili makahunghong, dili makahimo og tso sa atong tagsa kaugalingon. So thank you kayo no. Unya maayong gabi ka natong tanan hantod sa sunod higayon sama sa ugma na pod alas 7:30 ngadto sa alas 8:30 sa kagabion. Matag Lunes ngadto sa Biyernes sa atong pagpaambit dinhi sa pulong sa Ginoo. So ako magaingon ang kalinaw sa Ginoo magauban unta kanunay kaninyo sa inyong tagstag sa kapanimalay, sa tagstag sa kaugalingon, tagstag sa kapamilya. God bless og maayong gabi ka natong tanan.